Direktang giakusahan ni kanhi Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson sila Pangulong Bongbong Marcos o kanhi House Speaker Martin Romualdez isip mastermind sa isyu sa korupsyon sa mga flood control projects sa Department of Public Works and Highways kundi PWH. Sumala pa ning Singson gidamay lamang ni si kanhi ako Bicol Party List Representative Ilsaldi Salcido ko aron mas lapad matud pa ang organisado ang pagkolekta sa flood control projects. Girepresenta usab sa kanhi gobernador ang 14 ka mga kongresista nga adunay bilyong nga kantidad sa allocables. Nanguna si House Majority Leader Sandro Marcos nga aduna matud pay 15,000 o 15 bilyones ka pesos nga gigahin sa mga proyekto sa flood control. Kalabot ini wala pay tubag ang Malacañang sa mga pasangil nga gipasaka ni Singson. Samtang nanawagan usab ang kanhi gobernador sa mga reliyosong grupo nga mag-ihusa o magpahigayon og protesta sa giingong mga anomalya sa mga proyekto sa gobyerno sa pagsumpo sa baha. Matud niya nga personal siya makigsulti sa mga naglaing-laing reliyosong organisasyon aron dasigon kini nga ang ilang panaghiusa sa panawagan sa nga supakon ang graft and korupsyon. Giyawag usab niya ang mga Pilipino nga moapil sa gitawag noong niya nga one time big time rally. Express Balita. Express